Hi, good afternoon. Ako si Don Romantico, ang Don na walang pera pero lang yabang. Yeah, boy! Guys, gigutom ko. Akong isugo akong asawa, papangayog kamunggay dito sa among silingan. Mao naman akong naabtan itong dula manuog bike ang ay nako. Moto, nga gipaday-dali na ko siya og kuha kamunggay kay gutom lay kayo lagi. Motong kailangan na tong higop og sabaw mga kul. Sabaw ba itlog, bas bawan ba? Ninduta! Niabot na nagtago-tago pang kanahan. Maoy gidangat to. Balong gutom na kayo. Wawa pa sa mga dagdumay niya. Dali niya kay dami na kayo higop og sabaw sa itlog ng kamunggayan. Nice. Isa po na siya eh. Munto kol, haros na niya ang mga kamunggay kol. Tipong dugaya mo haros, yan na po. Pero okay na po na kayo, umutan tabang ko diya po. Oto nga, ingnan ako siya nga, dali dia kay gutom rin kayo maranag ning lihok-lihok ng mga bitok sa kungtiyan. Bitin, bitin ng kulwat trabaho mga angkol eh. Human niya haros ang kamunggay guys, yan ang ipanghawanan niya mga ricados dia, mga pangpalasa kunuhay pero itlog ro gud mong lutuon kol tanga na mong kamunggay ba kay danghaw lagi king tiyan lagi ang ngita amig manok bisaya o poy mohatag silingan pud nelaon tay mong suroy-suroy diri bugha jud oto yan ang giandam na ang tubig gamay lang pug tubig pud gi siguro ra pud na sabaw pud na abi ani unod na to ang giluto Maoy nagsigaan na niyang kalan oto kol tiyo na kol nga ngita pa siya og mga manok silingan bro itlog ra mga nakitaan kol tulog mo itlog kol garan gikan silingan kol amo gi gidangat to. kuha niya mato ning bukal naman ning amo ang gitak-ang lunod ng kamunggay dia itlog dia nahon dia na day galugawan buwak sa itlog kol tulo ka bukol sagol dia dali kay gutom na kay pastilan unsa naman ay mana kol gilunod niyang kwan kol kamunggay itlog. Nice. Ingnan na kung kutaw-kutaw kay para mo lasag maayo kanahan tipid bugay mo kutaw pud sus. Oto. Lunod na niyang kamunggay nga with mga lamas-lamas niya, pero tsara lamas na nga sibuyas dahon na ganang ko ni siling green. Niya. Taw-tawon na yon. Kutaw-kutaw. Uy, dali ag kutaw kay gutom ng taon kayo. Timplahan gamay asin na yan. Isa lang gamay lang asin gidaghan pud noon kay gasin noon. Parat na kay na karon. Ya tilawi. Tilawi. Sus, parat siguro to ba? Karon na ko siya nga pagluto og kanang kuan, kanang luto siya og kanang bulad. Ayan na gitak-ang ng bulad, lami kay bulad kol. Kanang prito ba, pritong bulad ba mo sa puning bulara ning upo kasabot ng bulara dagko man niya. Para man og medyo lami siguro pud lami man nga bulad kung tantaw noon. Padlagi na mo prito pud buti pong dugaya pud mo ram pong na prito dragon eh. Sige taon dia kay gutom ng taon kay dirin taon. Mo to kol yan ang gihaon ko lang dumug man siya nga gutom na jud ko gan yaw-yaw na jud ko. Ay wa pa niya gihaon kol pambira. Ibali-bali naman unang dragon dia ay nga gutom na ning kwandri kabaw di. Minakol ngaon ta kol. Hasta nga tsupa kol ang among giluto kol kamunggay ra ni ganung itlog kol. Nice. Wa mo gud milain gud unaan luto danghaw na puging tiyan gud nya kining kamunggay mo gud gi. Mo ni ang pinakagwapo nga utan kay naa tanan mga benepisyo diri sa mga pangpagkuan ba pangpa-kondisyon sa kalawasan na to dira ba. So, higop ta gamay kol. Nami. at sokol. Mudarat kol. Kuha pa kanon dia. Tay kanon na sige kon kuan dia. Sigop gamay sa bawkol. Hasta nga tsuka kol. Mawalang to kol. Daghang salamat sa pagtanaw kol. Please like, share, comment. Don't Romantico here. Wow!